Hoy! Napay magdrama nga! Ugol ba? Di kisapot ang taga-Bisoy, taga-Langlungsod, di kisapot! Unsa man day? Ugol ba? Unsa man day ka ng pre-radyo? Hinaya yung taong! Ah, hinayon. Naya! Saan ni katong tuwang? Sige lang, ay kagul na kay kadaganon nitong stage. Si That's My Boy may nagbota ni. Tara. Dama na. Dama. Okay. Idalit sa Araman Radio Mindanao Network kining sugilanon nga nag-uluhan. Ang yun ko, ang langit. Apil ka. Dapat niyo kasi nagkuha niya ng mga mama doon. Apil ka. Apil ka. Saba dyan! Napay magdrama, kaya kita ito yung magdrama. Apil ka. Kinsa magdama ko ako raw sa apil ka. Gawas ng apil ka. Ayaw nagsabang apil ko. Oh, si klaro nung nataya ko. Sige. Sige na, drama. Idalit sa Araman Radio Mindanao Network kining sugilanon nga nag-uluhan. Apil ka. Di mo, oy! Di mo! Sugod na daw. Drama na ko, oy! O sige. Apil ka. Sige. Pagkaluoy sa akong anak. Anak, hilom na. Anak, hilom na. Hilom na, anak. Hilom! Ayan! So ako lang naman, Drama magkaning ano, gilag magka. mamatay! Hilom! Hello! Ayan! Buwa nga, mamamatay tayo ng buwa ka. Kamu din magpatay sa bata nyo. Yung daklo ko ni Mit. Dakong ginbaga. Mahilanta ng ikay. Ginadrama na. Og din may galatong sugdon sa nagbahin og yugto sa tug. Og din may gala atong sugdon sa nagbahin og yugto sa tong sugilanon. Ani ta magsugod sa bata nga midako na og nawad-an sa tinuod niyang amahan. Nay, ganun naman ay luhay mong mata na'y nakilak ka. Nay, sulti ko sa imong problema. Kahit gaano kalaki ang aking pagmamahal. Bata pa imong kaisipan, anak. Dili ako gustong muhila kung mag-uol ka. Pinangka ka na ko, anak. Bakit ba walang kibo? Mga matay lumuluhaw. Naibaw kong nag-uol ka, Nay. Kaya wala na mo paula din sa tatay din sa beds. Wala siya mo paula din sa toa. Nay, wala ba tayo ipamahawag mas paniapon? Mao na ko sige pangayo silang Bernicanoy. May na si ni Berni kay wami bugas tagaan mi gasin. Tanawas nanay napas mo na upaw himon. Magpasalamat kita, anak.